Gipapangita mi sa Ginoo og kanang ing-anig kahimtang ba. Kaning ing-anig yung kahimtang kanang trapal na lay balay. Trapal naman ni puro silupin. Mga tapak-tapak. Ayun, noy. May buntag, noy. Ayo. Ay, noy, may buntag. Wala na ra ba kayo sa panahon. Nangita mig balay ba? Nangita mig balay nga kanang trapal ang atop. Ha? Sus, Ginoo, pwede mo sulod, noy? Ha? Uy, sa man mo balay diri, noy. Mura mag ka ng tanil. Ha? Sus, Ginoo ko. Sus, gulay, sudan. Sus, Ginoo ko. Kahimtangan man eh. Mura man tanil imong kahimtang diri yun. Uy, uy. Nay. Ingod to na, nay. Ano sa si nanay? Di na katindog si nanay? Ha? Ano man? Ita. Ita. Sus, kahimtanga. Salata naman ni kapayas ni mo na yun. Ano ninyo kauna? Usap na tubig mo na, ginainom nyo dire? Ha? Ano sa si nanay na? Ano sa si nanay? Di ka tindog si nanay? Ay, parilisado na si nanay di ay. Bagyo ra ba karon? Wow, ulan kayo oh. Iyag mag-ulan, dirig piting kusuga sa libo, tulok, ini di sulod. Gipapangita mi sa Ginoo og kanang ing-anig kahimtang ba. Kaning ing-anig yung kahimtang kanang trapal na lay balay. Trapal naman ni puro silupin. Mga tapak-tapak. Tay, magdaot nyo tiyan na sige mong inom ng tubig sa ulan. Ginasala nyo na nga, abog biya kayo, dapli gaywi mo. Awar akong plaster diri, murag tanil ba di. Kaning dula atay, padulaong ka na mo ang dula atay. Kaning duwa, sayon ra kayo ni. Imulan tuyokon na atay bugas. Napoy kas nga 300, 500 og kaning grocery. Dali ra kaning dula atay, tuyokon lang nimo na og asa matunong imuha. Ana, tuyo ka lang. Og matunong imuha. Sige, tuyo ka. Ah, grocery. Grocery, sigundahe. Sigundahe tay. Sigundahe. Sigundahe ah. Sigundahe. Eh, grabe kusuga mo tuyok mo tayo. Agay, bugas. Ah, bugas gaw. Pambugas ka. Pambugas sa grocery. Kani among rulita mo tabang ni. Basi ginagmay at least nga makaluwas gyapon. So, buyawa ni. Ha? Ano may? Gawata po. Ya. Grocery. Oh, 5 kilos naman nga bugas, isa ra man ta, giduha na lang nako kay pati naman ning uyam mi kahimtanga, mura man ta ning nananil dire. Tunol-tunol. Ha? Tunol og mga puyong. Paita. Panalangin ang gyapon mas Ginoo na mo. Salamat po gayon oy, matay. Uya gid ninyo kahimtanga dire oy. Ampo lang gid sa Ginoo kanunay. Oh, ampo gid ko. Wala naman gid laing. Ampo lang gid kanunay sa Ginoo tay. Sa Ginoo tay. Ah, nay. Ampo ba sa Ginoo dire, makadungog ko na siya diha na. Wala mo tiguang ni. Ya, okay na to si mga bugas ko. Tuyo ka Ah, usab. tuyo. Ha? Tuyo kay usab. Tuyo kay. Tuyo kay usab. Basig makatunong day ka ng 500. Ha? Sige, tara ngayon. Ay, 300. Gaw, balog ko gaw. May palit yung tambal. 300. Ah, kana na lang 500. Ano pa bali na? Kana na lang 500. Wala may 300. Tara na yo. Ay, salamat po. Sus, Ginoo ko. Ulit tambal. Say ganahan nyo alit. Pagyan, maura gipod. Paita. Ilang balay diri ba di? Sus, pitin tulua ba di oh. Nya, magginahinay may, di may magdugay. Salamat kanunay na. Ha? Ampo lang yun si Ginoo kanunay. Ping mo dire nay tay. Sige. Eh, kaluyan pohon. Ah. Oh. Sunsun pa me. Sige, diri sa me. Sige, salamat po kayo. Muna yung kinasakyan dahil. Kani, wheelchair. Nice.